Uli na me. Uli na dito. Bye-bye. Uli na dito. Lakaw na kay unya ko mi. Kami kay Woo! gutom. Gutom naman siyan. Manamig. Manamig content, guys. Paitan na mong kuha. Paitan, paitan. Surrender ko kay akong dugo, taas kayo. Mao. Sito Jess? Oh, 180 ang Uber, 190. 190. Ah, namin dira kamanggahan no, galakaw. Mao. Galakaw si uta, manggahan mo mangga mulakaw. Nagdakaw ding mangga pre Jo. Napo mi service po. Smagol? Gusto nga service. Sinilas. Kanilas. Smagol. Ang atong kuha, bahalag mahabili na sa nila, basta di lang tong kuha. Ah, ako na yung kilaw no niya. Di ko dalag kilaw ni paksiw ah. Wala pati sukan. Ang road. Uli kami, guys. Atagi. Ha? Yes, pa. Tidri. Dito sa ano, babaw lubi. Baba. Kasa lang dala no. Woohoo! Dagbak ha. Woohoo! Agi lang may. Sige. Agi lang sila. Agi lang Nicole. Pauli kami sa amon balay. Abot sa balay maihaw sang manok. Magpalit dayon og tuba isa ka galon. Tawgon ako si paring Joe ug si paring Roy. Gwapo Kay kay kami mag-inom. Hello guys. Inom. Kanta mong kaubang upaw. Inom binuntagay. Singer mo po ni. Inom Muna yung binuntagay. sa Manila. Inom Asa motor nimo pre? binuntagay. Sa kapad nimo. Mauli na kami sa amon balay, maluto sang papaitan. Kaya nakasikop kami tama-tama lang kadaghan. Ah, Kapit kapuya oy. tayo may mabot guys. Na namin sa Kuya. dulo na sa kuan jud. Dulo. Duol-duol na sa Dulo. sa dulo lang. Upaw. Dulo ng Mga upaw. mga upaw. Dulo ng walang hanggan. Oh, nana jud may diri sa may amo ang area nga kaliguan, tabay. Paliguan sabay. Bubon. Ubon, ubon. Oh. Dili ubon. Bye-bye. Love you.